Murag common man kaayo ni nga ebanghelyo, dili na lang tingali ko mohumili. Siyaro sa wa pa mo kabati ani, no? Hapit na malamo na nga matay, sige tagbalik-balik ani. Nya common kaayo, dali ra sang sabta, sabton kay gi kuan man, gi explain magmaayo. Nya kuan jud kayo ba, kanang common nga kahimtang, pero nangita lang ko bag-o nga punto. Ang bag-ong punto nga akong nakita dinhi nga kining duha ka managsuon naghulagway ni sa simbahan. Ang simbahan dunay duha ka kaning klase sa mga anak. Ang inahan nato ang simbahan man. Ang mga anak nga nagpabilin diha sa amahan ug ang mga anak nga dili ganahan mopabilin sa amahan. Nya kanang mga nagpabilin sa amahan mao na ang tuas langit ug sa purgatorio, kay kanang purgatorio part man as langit. So ang tuas langit ug sa purgatorio mao nay mga buutan nga mga anak. Ganahan mo dito? Adi mo ganahan? Ah, ganahan. Kining ni as kalibutan, ang mga anak dinhi nga nawala or mobiya sa amahan, kanang hilig kay kwarta. Kana bang kwarta gid ba? Ana. O mao na siya. Bilingi ay mong tupad. Ing na unsa may hilig nimo, langit o kwarta? Sige. Mao na siya. So kanang kana di ay mga anak sa Ginoo, ang tinuod yung anak sa Ginoo, dili na na sila maghuna-hunag kwarta. Ang ila ang presensya sa amahan, ang presensya sa Ginoo. May kwarta man o wa, mao na. Pero dunay panahon nga kining hilig sa presensya sa Ginoo masina o gamay sa mga tao nga hilig og kwarta. Ngano man, kay kini manggong atong Ginoo, tungod kay di man siya hilig og kwarta, pero way limit ang iyang bahandi, di sa ni siya mahadlok mugasto og kwarta. Kani bang Ginoo ba? Purti ning mugasto og kwarta, way limit. Ngano man, kay kani manggong sala, kining pag sigig himulag nato sa amahan, expensive kayo ning sala. Kung gusto natong buntugon ang sala, expensive. Mahal ba? Oh, tanawa lang ng magkaso mo kinihaay aron makuha ang hustisya. Ang sama na inig kaso, mahal o mahal eh, maproblema gyud ka. Oh, kana sala man na nga kunuhay pangitaag hustisya. Gasto gyud kaayo. Mo na dire sa atong ebanghelyo, ang sinugdanan palangdaan katunga dayon sa bahandi sa amahan, gipangayo dayon sa makasasala, gihatag wa hatag. Ana. Human giwaldas, waldas dito, hurot dayon, amo gid hurot magin ang kwarta. Yan niuli, niuli. Unsa man gigastuhan wa gastuhan na saan, ana, way daghang pangutana, gastuhan dayon. Mahal ra ba kaayo? Mo na pagkakita sa katong mga tao nga nagbinuotan kuno na nasina. Ingon, grabe naman sad ni. Di ba kabantay mo na ay mga Ginoo, na ay mga Ginoo, na ay mga tao nga kana bitang buangon kay tanan pero moasinso og may. Pero kaninong gasigig simba, di galisod og palit og slot. Kana bang gagukod ba, gagukod ang kaning kinabuhi ba? Gagukod sa panginabuhi. Pero kanino maglingkod-lingkod lang, mga sugarol kay tanan, ana, musuyo pa, mga bit pa, mga bakba pa imo, gaanima lang. Pero usahay, aw di gid usahay kadaghanan mo asinso gyud. Ah, gabantay mo ana. Nya di mo masina na. Dili. Ah, mga naong ninyo masinahon kayo. Aw, ako sa di man ko masina, pero usay makapangandoy ko ba kanang ilang giinom, gipalit pala nag-slot unta, kanang ilang sigig ojis ojis, gipalit pa lang ta nag-slot. Usahay gud maapil pa nako handom kanang ilang gipalit ana mga luhok ang sakyanan nga tag 10 million, tag 6 million, gipalit pala nag-slot unta. Nagana ko ko nga napa jud ko'y gihuna-huna nga mas dako pa. Ingon ko, kanang ilang gisigig gubat diha ba nga perting mahala anang ilang mga armas gipanggamit, gipamalit pala nag-slot. Ah, ana ba maka wala na sa tanang una-una, pero ingnon ra man sa ko sa Ginoo nga ay good, sige, relate anang imong slot kay pinangga man na nako sila. Nya nako, nganong gamay man lagi kayo ning halin namo makada adlaw? Nya kana sila imo nang bungga-bunggahog maayo, sige lang nagsugal naas casino naas kuha niya, imo lang gyapong tagaag dagko kayong income, milyon milyon. Nya kami nung diring katinarong, pila ray halin na to gahapon? 337 ra ka slot, pero nana no, niabot na nun ta ang atong halin sa atong slot og 8,319 ka slots na. Ah, pakpak. Hinoon kanisang nagsunod sa Ginoo, dali kay malipay. Matod pa diri sa ebanghelyo, bisag kanding lang, ayaw na lang ng turong baka. Aw, toro kaning pinatambok nga nating baka kay mahal man kay nas tanan. Eh, kanding lang, ayos na. Ana ba? So di kay tadagkog pangandoy. Pero ang importante natong hinumduman nga ang Ginoo maayo ug maluluy-on, matod pa sa atong tubag sa Salmo. Ang Ginoo maayo gyud ug maluluy-on. Nya unsa may mahitabo kung magpractice pud ta aning kinaiyas Ginoo nga maayo ug maluluy-on? Mahimo sad tang tinuod gyud nga malipayon, kay ang tumong manggod sa Ginoo nga kitang tanan malipay. Kanara gyud, way lain, to share his happiness. Di ba naa man na sa katong basic catechesis, no? Unsa may tumong, kaming mga gagmay pa ming bata sa una, unsa may tumong sa Ginoo nga gihimo man ta? Unsa dito ba kana? Gihimo kita sa Ginoo. Awa mo kibaw. Aron ta makaila kaniya, mahigugma kaniya, magsunod kaniya, ug moambit sa iyang kalipay. Oh, kana mo na siya. Wa mo kibaw na. To know Him, to love Him, to obey Him, to and to share His happiness. Mo bitang gaandam siya langit kay mobalik kita ngadto niya. Ganahan kay siya na. Mo na ang prodigal son, gusto siyang malipay sa iyang paagi nga kalipay, gitagaan gid siya sa amahan. Wa siya pugni. Pero nahibaw ng amahan nga ikaw maglipay-lipay gani ka nga dili sumala sa akong gusto, kanang imong kalipay mo na muhatod nimo sa kasakit. Pero kung anang sugal, lipay mo kita ng sugal, pangabit. O, lipay kay ng pangabit eh. Ana, kanang pagkadawo kana bang tip, ang imong bahandi imong yung tipunon, sige jud kag ihap ang kwarta ba, lipay man kay ta ana ana. Pero kay ato ra man ang kalipay para ra man sa atong kaugalingon, moabot yung panahon nga mahimo kang labing masulubon. Lagi tingali apil na sana kanang siging pa-colors buhok, siging kiskis anang mga kilay, paputi sa naong, panindot sa lawas, sa figure. Kung mauna na ang imong kalipay, moabot yung panahon nga torturon ka ana. Na. Ngilingi ay mong tupad. Na, musta man karon o pa ka tortura? Kana bang mabalaka na ka ba? Mabalaka na kas imong buhok, mabalaka na kas imong kilay, mabalaka na kas imong kutis, wa pa ka na. Og naa ka torturon gyud ka ana gyud. Labi na gyud og gusto jud kay nga healthy gyud ka kanunay kay matud pa nimo health is wealth. Oh, ana, kana bang physical health ba? Nya di jud ka gustong masakit, ana, sige jud kag pamalit anang tanang gadgets, jogging jud kag maayo, exercise gyud, choosy kay kag mga pagkaon, ana ba, kay healthy di ko ana, oy, daghan man nag kuan sugar, daghan man nag cholesterol, carbo man na, carbo man na, ana ba. Gana, torturon gyud gana. Kan ana tanan, naway kaugma. Di na jud ka kamata. Wa gyud torture. Wa torture eh. Ah, kana bitaw mga doktor, siging opera, siging tambal, pag abot na gyud sa panahon nga kana bitang wa na gyud. Kanang di na gyud makaya, moingon ding doktor, tagain na lang bisag unsa. Di ba? Nganong karon pa man gitagaan dok, kadto unta tong sa una, karon wa na man ni taste. Di na man gani naka-feel og unsa na kainiton ang Milo. Tagaan na nun bisag unsa. Unsa ka diha? Kadto tatong sa una, tagaay bisan unsa. Mo na ang amahan, ang Ginoo, hatag gina bisan unsa. Naara na nato kung mosunod ta niya. Pero mosunod tas Ginoo sa iyang prescription, porting nindota. Unsa may iyang unang prescription? Ning siya, bulahan gyud mong mga kabos. So tanan nga makapahimo natong kabos maoy pangitaa. Kana gisunda na oh, wa gyud kay stress. Wa gyud kay kasakit. Wa gyud kay kabugat nga bation. Kawaton sa imong silingan imong kwarta, moingon ka, "Salamat Lord, makapakabos gyud ni nako." Ngana, di nakasweldohan sa imong trabaho, "Ay, salamat Lord, makapakabos gyud ni nako." No? Ngana, taktakon ka sa imong trabaho, "Salamat Lord, makapakabos ni nako, makapabulahan ni nako." Unsa pa may stress nimo diha? Oh. Saman, okay mo ana. Nya kung daghan sa kag kwarta, isigi sa nimong palit og slot. May na lang ni Lord, makapakabos ni nako jutay. Nya para sa simbahan, may nang ako'y mahimong kabos, ang simbahan magmalampuson sa iyang mga proyekto. O di ba? Uy. Ano mo mahisgot hinuntag Ginoo ba kanang tinarong gyud kaayo ba nga makahatag og kalipay. Mura man og masubo. Kaya one on gid ay ninyo. Magsige mag ala no, ala no, ana di ay, ala no. Mao na ang pamaagis Ginoo ato manggong kwestiyonon. Pero ang atong pamaagi atong ipamugos nga mao'y sundon sa Ginoo, nga kahibaw naman yung Ginoo nga mosangko ra gyud ni nato pagkahimong ubos pas mga baboy. Maubos kita sa baboy. Nga tanawa karon, di ba na sa mga sakit sa baboy? Unya, unsa man na siya? Sige, usahay gani naata nilaom sa baboy. Daghan kay dinhi sa atong parokya sige buhi og baboy. Kay naa nilaom nga ang baboy mo'y solusyon sa kunuhay sa kakabos. Ngayon aning patio na mahinungtan ni mga sakit sa baboy. Nya daghan naman kay nangaalkansi tungod aning baboy. Sa ang panapagkahalin nga porti na rong istriktuha, lisod na sa tagkaog baboy ani. Napang akong pasabot ba, mulaom ganitas kwarta aning kalibutan na maunay mo patay sa atong kalipay. Adto kitas Ginoo. Nya unsa may gibuhat sa Ginoo, siging paambit sa iyang grasya, way limit, wa gyud limit. Ana. Nang kanindot og magsige tag paambit, testingin na ninyo og tan-aw ka ng mga palahubog oh. Mag-abot na sila, unsa ilang gibati, kalipay o kasakit? Hudyaka ginagmayo ngano man sige mo nagpaambitay imo. Ah, usa na ka baso imo. Ah, ako rin. Ah, imo. Pasapasa na wa na mahadlok og COVID. Ano? Imo na. Oh, ako ni ba na ba tuo man ka ng COVID patyon tanas inom. Diyos. Anang lipay kay sila kay nagpaambitay, way hunahunag masakit ba ko ani. Ingka bati man gud. Di lang ang ako lang ba kana bitang paambitay makalipay gyud. Tanawag mag-away na sila. Di ba ulbo sad ang kalibutan. Ngano man, duwa naman sila magpaambitay. Hinoon, ang mga palahubog, musangko yung away, pero ay lang dito dapita. Kana lang yung pagpaambitay nila. Nindot kay natanawon, muna'y kinabuhi na kusuna. Naabutan mig buntaga na, 1988 hangtod 1992, perte na kong pala inuma. Abot yung buntagay gyud ba? Sige, atagay usa man kabuk baso. Ana. Tanawa na mga bata ug mag-abot nya nagdag ilang mga duaan. Kana mga gagmayng bata ba? Bastang gubuta gyud ug di nimo buwagon porte na gyud sa baa, ngano man lingaw kay sila paambitay silang mga duaan, labi na gyud magsugod nagkaguba, lingaw kay sila ana, ginubaan na ito the max gyud. Pero kinsa may mga buangon kay tanan nga muduol dito dayog pangusi ang namalit sa duaan. Ano giguba? Ano giguba? Ay, mao man ginay resulta sa duaan, gubon man gina mo man ay kalipay sa mga bata ang pag-ibot anang mga unsay maibot diha ana, diha man sila malingaw ana. Kana bang magkatag ang tanan, ang palitan nimo og truck-truck, magbuwag din ang ligid kana mga manobila, kana mga atop, mga suga, bunluton gina tanan. Palitan nimo ang helicopter nga modagan-dagan, ah, madugay ang kato na lang palaban mo iksa-iksa. Ang mga ikog nawagtang na ang pako, hala, hapak dayon, kusi dayon, abo angon kang ginikanana ka. Palitin na lang nagbag-o aron sa gubo na sa nila ana. Nya okay na ninyo, ayaw pader cash kay kwarta. Nya unsa may imong palabihon, ang kalipay sa imong anak o ang imong kwarta? Ang amahan diri sa ebanghelyo nga mao sa ni atong Ginoo, di siya mahinugon sa kwarta. Ang kalipay nato mo iyang gisunod, pero doon na siya warning: ayaw paglipay-lipay sa imong pamaagi, sunda ang akong paagis kalipay. Ug unsa man kinahanglang mahimo sa tang maayo ug maluluy-on sa atong isig katawo, mosunod tas iyang pagkamaayo ug pagkamaluluy-on. Let us be extravagant para malipay atong isig katawo. Kana bitang kung wa pa mo kasuway, suway ni ninyo. Kana bitang mugasto kag dako para sa tao nga naghatag nimo kasakit. Kana bang mo spend gyud ka bag dako kayong kantidad nga munas ginhawa nimong pangita anang maong kantidad para sa tao or mga tao nga naghatag nimo kasakit. Para nako, sa akong experience, mao ginay pinakadako nga kalipay. Ah. Sige, lingian na imong tupad. Ingna mang ato ng gastuhan ang mga buangon, ha. Ah, basta lagi anhagin mo diya katilaw kalipay nga di ma-explain. Kana bang igtan-aw nimo sa taong buangon, kana bang tao nga wa gyud kalipaya, hinoon kasakit ang gihatag, unya nalipay siya tungod sa imong kasakit o sa imong paghatag niya sa iyang gikinahanglan. Nindot kayong bation, murag di kabayran o bisag kinabuhi pa. Mo na si Kristo, gihatag niya ang tanan hasta iyang kinabuhi aron lang ta malipay, ug mo na atong gihandom karon. Nya diha dapita anha ta mosunod kay mao nay tinuod nga paggasto aning mga butang sa kalibutan aron lipayon ang uban, dili ang atong kaugalingon. Anindog ta.